Tempa kay kusugra kayo ang ato ang music. Kusugra kayo ato ang music. It's a Tuesday mga kasibya og ani akta karon sa ato ang tulumanon nga KISAW sa PAMAHAW. Og kauban nato doon natay special edition mga kasibya no. Niining ato ang programa karong Martes kay atong kuyog og atong kauban ang mga abogado sa IBP Cebu Province Chapter. So sayuhan ako nga kananaang na formal kayo, nag long sleeves man gani ko kay aron aron medyo formal ko. So ang ato ang hisgutan karon mga kasibya, og makita ninyo sa ato ang screen na atay tulugit ka buok, wa gyud ang anga, full screen ta. Diri mga kasibya, atong mga abogado nga mutabang nato og hisgot og tuki og tan-aw nato kung unsa ning mga panghitabuang nga ang mga abogado naman hinuon mo'y nabutang sa apiki. And according to investigative reports no, so far since 2016 no less than 53 lawyers or naa sa legal profession ang intaw nahug nga kananaang they were killed, assassinated, whether in the line of their functions or their responsibility as lawyers no, or kananaang dili sa tumatawag na to aksidente kinamdum katong do na bitoy mag father and son nga gipatay by the security guard. So that's another story. Pero mga kasibya kay mao man ni ang ato ang atong dili sa niimbestigahan no, atong hisgutan karong buntaga. Tuguti usa ko ninyo nga akong ipaila-ila ang ato ang mga bisita karong buntaga. So, unahon ako kay ladies first mangyud. Akong unahon si Attorney Cecilia Hugaw Adlawan. Pero naa ni siya inindot kaayo nga kanaangga. Attorney Jugsi. Oh. Attorney Jugsi. May buntag Attorney Aina. Salamat kaayo sa pagdalit namo dinhi sa ato ang programa. Yes, so that's Attorney Jugsi. Jugsi, sakto ang ako ang pag-pronounce. Yes. Bata ni nako og gamay si Attorney Jugsi sa STC. So class 84 siya, ako dapat class 83 ko kung ni-graduate pa ko din, ug wa ba ko ni balhin diri sa Manila. And ang sunod kuani ha, dili ni in order of kanana ang kagwapo or pagkaambungan or unsa ka ngingi, tungod lang in order of appearance, kay siya man say ikaduha nga nisud diri sa ato ang Zoom meeting. So please welcome Attorney Russell Randall Lim Gokwan. Hi, good morning. Salamat Attorney Aina for having us here. It's a programa nato. So pasaylo ako Attorney Jugsi ha, wa ka gaganina, wa tikaw kapakpaki. Pero diri karon ang kining duha ka kananaang the thorns. Ato ni silang pagpakan. And of course, last but not least, please welcome Attorney Amando Virgil Ligutan. Good morning ninyo. Ayong buntag, Attorney Aina, og sa atong mga tigpaminaw sa ato ang programa karong buntag. Maayong buntag. Maayong buntag kanatong tanan. Og ako ni silang gipangayawan sa ilahang curriculum vitae, ilang mga CV mga kasibya. Pero og akong basahon tanan nga kanana ang detso diri murag kuwang ang usa ka oras nato. So as we speak no, si Attorney Virgil murag napaong ang iyahang kuan, na-frozen siya. So tan-aw nako ang imuhan ning kanana ang sige lang ang imuhan ning internet tingali din ha. So mao ni mga kasibya ang ato ang mga bisita karong buntaga sa KISAW sa PAMAHAW. Usa ka oras kita nga magkuyog ug mag-uban sa ato ang tulumanon aron atong mahisgutan ang kining ilahang namugna nga kalihukan no, nga gitawag nato nga Lawyer Protection Program. Okay? So kini mga kasibya namugna ni ug nabuhat ni nila tungod lagi sa mga dili maayo nga panghitabo. Siguro just as an overview, aning Lawyer Protection Program no, muhatag ko og gamay nga overview. Pasaylo ako ninyo ha, og magkasayop-sayop ko, pero I will turn it back to you no. Akong ihatag ninyo og balik ang
paghisgot niini. But the Lawyer Protection Program actually seeks to protect, no, or muhatag og kanana ang igo nga pagtagad sa kahimtang sa mga abogado nga naa karon dili lang in the well, I am assuming it's in the practice. They are in the practice, no, of litigation. Because they are the most vulnerable. Sakto ba ko? Aron nga ang ilahang their persons, their beings, and even their families will be safe and secure ni ining mga threat to their lives. No? Sakto ba ko? So, Attorney Jugse, palihog ko no, ikaw ko no, ako itunol nimo ang microphone bit para makahatag nato og gamay lang usa nga overview. Okay, Attorney Aina, ato ning namugna nga programa kay dili lang kay alarming, urgent na gyud kaayo nga naa gyud tay proteksyon mahatag sa ato ang mga kauban nga mga abogado, no? Kay it's not only 53 who have been killed. Nadugangan pa ni og duha, Attorney Aima, no? And in fact, katong ang 52nd was Attorney Magkamit in Palawan, a young lawyer who was on his way to his hearing. The 53rd was Joey Wee, no, who was 2 years younger than I in Palsay, no? So suod kay namo si Joey Wee. And 54th, you have Attorney Landero. And you have the 55th, ang katong pinaka last, no? I hope may kinatapusan in Bukidnon was a classmate of mine in Palsay, in Palsay. So it really pains us, no? It's not only kay tungod ato ang personal friends atong kaila, but we are brothers and sisters in the profession. Di maniingon ani itong una, nagkadaghan gid kaayo. So I say nga kami, no, sa among grupo, this is not only necessary but it's very urgent, no? So mo na we came up with this program. Kung naa man gani witness protection program, wa may lawyer protection program. Kinahanglan man kaayo ang abogado kung mangayo tag hustisya. Di man mahimo nga walay mga abogado, no, whether naa sa prosecution or naa sa defense, kinahanglan mag-abogado. Unya we are risking our lives in diba sa ato ang pagpalimbasog nga matagaan og hustisya ug mapagtibabaw gyud ang tinuod. So kinahanglan nga naatay programa sad nga makaingon sad ang ato ang mga fellow lawyers ba nga we have their backs, no? But I just want to say, Attorney Aina, nga currently I'm just an ordinary member of the IBP Cebu chapter, no? Dili ko officer, but I felt the need, no? Kami, Attorney Virgil is not also an officer. He was past president of WILAC. I was past president of the Cebu Lady Lawyers, and past officer of the IBP Cebu chapter sad, no, for 2 terms. So kasabot kaayta sa panginahanglan ba and urgency gyud. Mao gyud na akong gusto i-emphasize nga kaning programa dili lang ni para namo, dili lang ni, but this is para sa katibukan ng mga abogado. Ariko, yes, agree ko ana, no? So ariko kang Attorney Russell, ingon ani na di ay kangilngig o kakuyaw ang mag-abogado ang kanana ang mura magkita mo oy na unsa man murag na target na hinuon ba, murag na target. Gani murag tan-aw nako ang Sugbo, ang province of Cebu is one of the more unsa man nabutangan nga kanang daghan kaayo nga nangamatay nga mga abogado. Ngano man ni Attorney Russell tan-aw nimo nganong ingon ani man? Well, for one, siguro no, they kaning mga those who are determined to kill sa kaning mga abogado are those people who feel that lawyers are a threat, no, especially to their dealings. Kay ang abogado unta, ang trabaho sa abogado is to advocate, no, para sa cause sa kliyente sa korte. And they feel siguro na threatened sila. That's why they feel the need to take out these lawyers, no, especially kaning atong mga litigators who are on the forefront, no, sa lawyering, no, as a practice. Kini akong follow up lang, Attorney Russell. So it means na it's because of the kind of cases that we accept.
kanang kasagaran kanang og naa ka nalambigit ang imuhang kliyente sa kaso nga droga, no? Marag mao man nimo ay pinaka ni tumawagod karon either drugs, pero naa say mga kanana nga mga negosyo, business issues, concerns sa ilahang kliyente, dili necessarily sa abogado. Sakto ba ko? Yes, yes. No, it's not necessarily the kind of case, no. Usahay naaman sad ni sa di lang nato matag-an sa jud ang unsay huna-huna sa kontra, no. They might ma-misconstrue nila ang lawyer na they think na ang lawyer mao jud nagpapildi sa ila, but sila kasabot manggod sa unsa ang naa sa balaod niya. Ang kami mga lawyers, ang amo ra man ipagawas dito sa korte is unsay mga katungod sa atong mga kliyente based sa balaod. No? Unya kani munay ako ang sunod nga ipangutana ri ko padung kang Attorney Virgil. Dili baya ta mahimo nga mubalibad, no? Og kliyente. Sakto ba ko o kanana ang di ba we take an oath. Labi na og naa ka sa korte unya na ay kanana ang akusado nga way abogado. Unya mo tudlo ang judge nimo unya naghuwat man tatamanan din ha, di ba? Maghuwat ang tanan ikol. Oh, unya moingon ikaw mo ay mag-abogado ani niya. So, Attorney Virgil, siguro tagai ang atuang mga nagpaminaw o nagtanaw ka nato karon. Unsa may responsibilidad di ay sa usa ka abogado ug naay kliyente nga mo mangayo og tabang niya or naay i-assign gani ang judge, no? Kay mahitabo man sad na. Attorney Virgil? At Attorney Aina, maunay labing una nga prinsipyo nga among nahibaw-an sa law school kanang atong gitawag nga prinsipyo give every person his or her day in court. Yes. Before ma-convicted, before mahatag sa isa ka partido ang property, for example, naatay proseso nga sundon unta. Now, dako kayo ang contribution, dako kayong role sa abogado anang prosesoha. So, the question is, nganong naa may proseso? Naay proseso kay ang atuang judiciary, ang atong legal system is an institution. Dili siya dapat sa lamang ang naa sa posisyon karon. So, we have to follow the process. We have to follow an institution. And ang atong mga dako kayong contribution ana diyang proseso. Yes. So, it's a way of strengthening our legal system. Okay, yes. And when we say na strengthening our legal system, it's not to say nga a lawyer actually knows it all, no? Nga kanang tanang kaso, iyahang mahakop na niya. That's why we also have law firms. That's why lawyers also have partnerships, unsa limited partnership ba or unsa baron kay aron iyahang ma-share ang kasinatian sa uban sa mga lawyers depende sa kaso. So that actually puts into danger the entire ang katibuk-an gyud sa partnership and the corporation. Yes, agree. In fact, Attorney Aina, I have been telling ang atong mga kauban ba nga without us knowing each and every killing of a lawyer has an effect on the other lawyers kay ngano man. Isa ka killing mohatag maguna siya og signal, mensahe sa publiko nga pwede di ay. Kung di ta kauyon aning abogaduha, pwede man di ay. So para nako dili ta ka-isolate ang ato ang kaugalingon sa tanang panghitabo nga mo apekto og usa ka abogado. Every killing of a lawyer puts all the other lawyers in danger. So that's why naatay gi-propose kanang atong gitawag Attorney Aina nga lawyer protection program. And if I may, atong i-emphasize nga this is the first of its kind in the Philippines, in the country. Walay usa ka programa nga existing karon nga solely dedicated for the protection and security of law. That's why kami nga mga abogado sa IBP Cebu chapter nag-come up ani nga lawyer protection program para i-address once and for all head-on proactively ang problema sa killing of lawyers here in the country.
In So fact, mag-propose me, attorney, okay, sige, attorney, yes. So kining inyuhang proposal for the lawyer protection program, it encompasses all lawyers, whether it is in the whether private practice or even in ang atong mga prosecutors, appeal sa ani, or are we just talking about IBP Yes. members lang usa? Nga kuan private. Okay, technically, tanang abogado ay member man sa IBP, attorney Aina, di ba? Yes. So yes, tanang abogado ma-include ani nga lawyer protection among gi come up with. Oo. Okay. Regardless of chapter, just because nga ang Cebu chapter maoy nanguan ni or naguna sa pagmugna ni ini, this is going to be applicable to all. Kay if I'm not mistaken, Attorney Russell, ni suwat man mo no sa kananaang IBP national. Yes, to make this presentation. We sent our proposal to the IBCB National para lang sad na if they see fit na para ma-emulate, ma-disseminate sad to the other chapters. Sometimes ang protection needs to have a localized application because different man ang mga circumstances in each location na to. So Attorney Jugse, kinsa man ang ang mga partners ni ini in the national government that will require some kind of participation pod nila, because in order to facilitate this, dili man sad nga kita-kita ra mo'y magbuhat ni ini gyud, no? So kinsa naman ang inyuhang mga kuan ani? Ang inyuhang na meetingan, na discuss para to thresh out the details. Okay, Attorney Aina, ato nang gisugdan no sa ato ang PNP, sa atong NBI, and in fact NBI is fully supportive of this endeavor kay mo tabang sad sila no kanang trainings for lawyers and para sa situational awareness no para ma-prepared ta kay naamang gyoy angay nato bantayan no sa atong security, but we are also, that's why we are appealing. We are just a group of lawyers who are members in the IBP Cebu chapter. We are not the IBP Cebu chapter. Okay. No, may rami nga mga members sa ato ang chapter, but ni amo lang yun ning gisugdan kay usay ang lisod mong gud is ang pagsugod. Yes. I know all of us already know unsa ang urgency ani, unsa ang panginahanglan ani, pero usahay bitaw we wait for people to do it, dili ta nga ta mismo. Kami sad naghuwat sad ni nga naasay maguna, naasay mo buhat, pero wa man unya maghuwat pa gyud tag madugangan pa ang sa ato diri sa Cebu 14 na no if mistaken. Imbako. So, mao gani nga simbako nga. But it's not enough nga maingon ta nga simbako mag-ampo ta kay syempre nag-ampo man gyud ta, but ang ato nga something has to be done. So mao na nga nag-pull mi sa amo ang small brains kuan mi no discuss amo ning gihuna-huna nga unsa may atong mahimo isip ordinary nga kanang member sa IBP para nga ato ipadangat sad sa atong officers sa ato ang IBP Cebu chapter and secure also the support no sa ilang support and most especially sa IBP national kay kanang daghan namang yung mabalaka no sobra kabalaka about what's happening, so mo na nga ato ning gibuhat and we are very thankful, Attorney Aina, that you are ikaw gid ang primero nga ni support sa amo no nga nihatag ako di nakapakisaw gid ni nato. Pero salamat gid kaayo minimo. Oo. Pero actually Attorney Jug dili lang kay ako unya kanana ang tan-aw nako kadaghanan gyud di ba tanan gyud natandog kaayo ani og nakapakisaw gid aning mga panghitabo because at siguro at some point in our lives no do namang gyud tay interaction with a lawyer, whether paryente nimo kanana ang imong higala or do na kay gikonsulta, murag every aspect of our life at some point naagyud tay kanana ang relationship with a lawyer. Secondly, okay, niingon man gud si Attorney Jugse nga kanana ang you are just ordinary members. Wait time pa.
klarohon ako ha. There is no such thing as an ordinary member of an IBP. Para nako tanan ng mga miyembro sa IBP Extraordinary. extraordinary kayo. O tan-aw nako sa Ako lang ba, I don't want na basin di ba ang among sabot nga dili officer no except for the humility is fun. But I'm sure even your officers unya dili lang kay dinha sa Subuha, I'm sure bisag diri nako sa Pasig, Manila or unsa pa nga mga chapter, I'm sure naa na sa di silang huna-una pero sakto ka Atty. Jugse no kana na ang kinahanglan gan na dunalay mo kablit no naabay mo mukuhit ba kay una sa tanan makaingon nga ano man nga ang abogado man Attorney Virgil may ato ang giatiman karon, di ba? Mao nay kuno nga ito man. So Attorney Virgil, nakuiad ang ato ang president sa IBP Cebu chapter si Atty. Espina. Naa na siya gi-initiate nga MOU, Memorandum of Understanding with the police. So we commend Attorney IBP President Ria Espina for that MOU about to be signed na siya. The programa will complement and will focus more on that aspect, lawyer protection, security and protection of lawyers. So if I may, Attorney Aina, simply lang ang objective ani niya nga programa. Okay, naay finding ang NBI, naay ang atong police nga before an actual killing of a lawyer, ang ato ang mga unfortunately would be assassin. Dahil na sila og surveillance, mga 2 weeks, 1 week minimum. So kung makatanaw na sila nga ni-file sa kaabogado, that's the time that they perpetrate the acts. So ang suggestion is like this, there must be a disruption in the routine, in the route that a lawyer is following. So mauni ang programa natong gi-propose. Karon kung ang isa ka abogado may na-feel nga threat, nakadawat og death threat, that lawyer does not know what to do. Zero. Yes. Walay idea. Dili kay tawagan sa buhaton. Yes. Yes. So mauni ang atong programa mo set in. First, ang dapat ang IBP Cebu chapter mo come up, mo put up o gitawag nga 24-hour hotline na ay numero nga tawagan. Now, once makadawat threat, naka-feel og threat ang isang kaabogado, mong tawag sa IBP. Now, once mo tawag ang IBP ang abogado, yes. Sige, una ka mo padayon ana, ari usa ta nga kanina ang once maka-feel siya sa threat. Pero unahon usa nato nga kahibaw ba ka ang usa ka abogado nga naa nay threat sa iyahang kinabuhi kay tingali good morning ra kayo si Mr. Attorney ba nga kanang hayahay kayo magkapi-kapi unya drive inana bitaw so I think kanana ang naamoy nindot nga programa ani no nga una ato sang tudluan ng mga abogado bahin sa gitawag nga threat assessment. Yes. Unsa man ni kinsa may maka okay. Right on cue, Attorney, right on cue jud no. Kining threat assessment mo come up ni siya kung ang abogado and anyways naamatay mga training ato train ang atong abogado sa threat detection. Part na siya sa programa threat detection nga kung inani ang imuhang nadawat, kung inani ang imuhang gisugdas og pila ka motor sakyanan, pila ka adlaw, so you are now under threat. Now part na siya sa programa. Now once naanay mo tawag, now mo come up na ta sa first of the 3 stages sa ato ang program. Gitawag nato na siya nga threat assessment, Attorney. So good, no? So mudagan adto ta sa Pero una sa ta mo diretso adto sa threat assessment. Mangutana og sa ako. Akong patubagon si Attorney Russell og si Attorney Jugse. Kamo ba at some point in your practice nakamatngon ba mo nga dunay threat sa inyong kinabuhi? Naa ba mo'y nadawat nga mga text messages or kanang murag magtanaw-tanaw ba sa inyong mga panimalay? Kamo, maybe you can share sa a personal kuan. Attorney Jugse. Attorney Aina, no? Unbelievable ni siya kay ang atong hunaon manggod nga we receive threats kung criminal cases atong gihandle, no? One time I handled this nullity of marriage nga case, no? And medyo
Oh, bloody good kay kami petitioner mi unya respondent ni oppose gid siya. Mm. After nga ni testify ang witness namo on the witness stand kay kanang explosive man sad pud ang iyang Yes. testimony. Emotional. O niya ang judge ni adto sa iyang chamber kabaw ka nga gi-attack me in courtroom. Physically? Kanang no so ako may ang abogado sa petition na ug sa witness mingo oy ayaw hilabti akong witness maka cross examine man mo ni ana ko. Ang prosecutor nakatawa ko kay niingon siya way labot ang abogada niingon ko fiscal ko man sa imuhang maybe it was not kanaba murag nag-joke gamay ba pero daghan sila nga ni kanang ni duol na suko namo niya. Yes. Nahulog niingon ko sa akong mga akong client ug ang akong witness nga malalaki ba yaha? Una na maglakaw ako mo'y nag-in-between sa katong mingon tag mga grupo. Yes. Pagtawag namo, this was at the Hall of Justice sa Marcel Hall of Justice pagkanaw na magipanglabay mi og bottled water. Mao ba? Oh, so daghan pa napay mga nahitabo nga magsinumbagay ang opposing counsel nako ug ang akong client ako sa inastuma mga dagko ra kay sila maigo sad unta ko adto. Diba, muna ako ang pangutana, Attorney Russell, di ba ang ato ang mga korte naamantay mga security? Each court, no? Di ba, naamang yung mga personnel. But I think sakto kuwang og kana yung marag training mga guard. Unsa may kuana nini mo, Attorney Russell? Well, I think no siguro ang ato ang concept of katong the courtroom setting is what we see in movies, no? Kanang kita nato na ang sa mga movies na naadyo mga security guards in the courtroom, in the courtrooms, no? As atong situation now, we have guards sa atong courts, but tungod sa ka-limited sa atong space in the courtrooms karon, dili na siya reasonably expected na we have guards in every courtroom, no? But there are guards in the hallways, guards around the entrances. So siguro if any scuffle will happen inside the courtroom, medyo mauhi gamay, no, ang response if there are violent na incidents, no. Of course, sa kanang mga criminal hearings, criminal cases, we have those mga BJMP personnel who accompanies the mga detainees, no. But in kanang ordinary civil actions, you cannot reasonably expect that there are stay-in guards in the courtroom itself. So, kuwang gyud, no? So pahinumdum ko, Attorney Aina, because kani usasad ni kanabitang sakit kaayo paminawon because di ba nahitabo ang katong killing ni Attorney Jovan Atchas inside the courtroom, no? Yes, and also yes, it's really a real threat dili kay kana bitang miingon ta nga it may or may not happen, but kani kuan gyud nahitabo ba gyud sa ato, no? So mo tong kauban sad to nako si Attorney Jovan Atchas sa board sa IBP. Oh, mao ba? Ang kining katong sa kuano kang Judge Abadilla, mao na nga lahi pa ni. Are you? No, ato ni sa Cebu. Sa Cebu. Sa ato sa Cebu. Yes. Katong foreigner ang katong foreigner. Yes, I remember. So kanino kanana ang again balik ta. So Attorney Virgil sa imong gisgutan na nga in the threat assessment, which is the first step. Sige, please go ahead and enlighten us. So, steps, Attorney Aina, threat assessment, number 2, relocation, o number 3, kanang atong gitawag nga close-in security. Mas na anay threat madawat or ma-fail ang isa ka abogado, mo-assister ang ato ang NBI ug ang police para sa pag-assess sa threat. Now, kung tanaw sa NBI or sa police nga serious ang threat, tulo ka categories na siya, serious, less serious threat. Mo fall na under serious tsaka less serious threat, pwede na siya i-recommend adto sa step number 2, which is relocation. Okay? So the thing is, ang gamit sa programa, Attorney Aina, type programa, mandatory, rigid,
focus lang ana niya nga aspect na pag-provide o protection security sa others under threat. Now, I think si Attorney Russell, siya ni focus aning relocation part ba. So if you may, Attorney Russell, atong i-explain sa ato ang mga mamiminaw kung sa ato pasabot sa relocation. Pero una na to patubagon si Attorney Russell, no? Ang kining threat assessment, ang mubuhat sa threat assessment, dili lang kay kita-kita. It will actually be the NBI, or at least a segment, a composite team of the NBI. Yes. In fact, Attorney Aina, nagsugod na ta og istorya sa NBI og police, and they are very much with naana jud na siya, nakakommit na ang ato ang NBI og police sa pag-assess sa threats sa mga abogado. They need to proceed to the office sa atong NBI or police para sa pag-undergo og threat assessment. Okay. Yes. So Attorney Russell, so ugma doon na threat assessment through a composite team ni ining NBI, PNP. What is physical relocation and what will it entail? Okay. So sa physical relocation, considering na sa assessment is most likely gi-survey na ang movements of the lawyer by these would-be assassins. So so next step would be the relocation to an undisclosed location, of course, by the PNP or the NBI personnel. And of course, kani sila ng mga locations, to help defray the cost, IBP will shoulder out portion of the cost. The purpose of the relocation is to disrupt the attempts of the would-be assassins na maka carry out sila sa ilahang mission to kill the lawyer. Kay in this second step, since na disrupted man ang normal routine of the lawyer, kaya under this step gi-assist na with the NBI and police para mabutang siya in a safe house, so to speak, just so that possibly the assassin would maybe give up, or maybe police can have enough time also to try to neutralize. So how long man ni siya, Attorney Russell, more or less nga mabutang siya in another murag in a relocation program? Is there a time, are we time bound by this? Doon na magitan nga. It depend on the assessment by the NBI or police, how great the threat is would also how do we say it? Would also affect the time it would take for your relocation, how long it would last. Because if it is a really serious threat and you're dealing with assassins of higher calibers or bigger na organizations or syndicates, yes, be longer ang imuhang relocation. Pero Attorney Russell, ikini wala ni nag-contemplate nga mabutang ka in some kind of witness protection program kind of kanana nga situation nga kinahanglan ka mag-ilis sa imong identity, dili tingay nani, no? It's just it's a temporary relocation. Yes, temporary siya na relocation. Just so that disrupt lang ang normal routines, because would-be assassins are looking at these mga routines in order to carry out their purpose. Will it include family? How extensive is this relocation going to be? Kay kung naay threat siyang kaugalingon, I wouldn't put it past the mga dautan ug gunahuna nga ilang ibutang ang ilaha karong mga efforts ngadto sa pinalangga sa kinabuhi aning mga abogado. I think I can share Attorney Aina. Fortunately siguro, if we can say that, fortunately, when it comes to killing of lawyers, medyo person-specific manggod ang target, specific, mo focus sa abogado because of the line of work that the lawyer performs. So, ang atong tanaw sa programa, no need lang at this time to include the family. For that reason, person-specific usually ang pag-target sa atong mga abogado, unfortunately. Focus mas, no need lang at this time, Attorney Aina. Basta like what Attorney Russell said, the purpose is to disrupt the routine nga mauna ang main ingredient nga successful ang ato ang mga would-be assassins. So
kini siya, this increases the chance of survival sa atong mga attorney ay. What about the costs of this kanang requirements, Attorney Virgil? Unsa may asa man ni padung ang cost ani? Si Attorney Jugsi, ni focus aning aspect. This is how we work, Attorney Aida, teamwork. Teamwork. So naagid mo inyong forte ha. Si ari ko kang Attorney Jugsi. Una ta nga mo diretso sa mga steps. Ari usa ta sa kay of course financial concerns will be paramount ani. Una sa tanan ngadto sa abogado nga mawad-an og panginabuhi, no? And then the cost of kinitanan threat assessment, relocation, unsa pa ba ron? Attorney Jugsi, unsa may ato ana? Attorney Aina, having been with IDP no for 2 terms, kahibaw ta nga limitado ang resources sa IDP kay ang atong sources of funds come from member dues, no? Members nga mga dues. But I don't see this as kanabitang negative, no? Kanang ang atong gi-propose sa programa is a portion of the expenses. Kay di pa man gyud ta kaingon, no? Kanang di pa gyud ta makadupa nga kita no ang chapter. Ang mga yutag tabang sa lawyers and in fact sa among discussion wa lang sa namo pod gibutang sa ato ang proposal, no, kay wa pa man nato nasugdan pod og istorya, kay wa pod mi bayay personality to talk to these LGUs, but we have it in the past nga pwede man ta mga tabang sa LGUs, they can appropriate no funds for this and we can have an X deal, no, kung unsa ang mga kaso nga ipatrabaho sa ato ang LGUs. We can, because we have done it naman ni MOA before sa akong panahon and panahon before me, no, as Celia president, nami memorandum of agreement between, let's say, city government and the lawyers groups. So we can do that, no, ma-appropriate sila pila-pila nga amount, dili man sakit sa bulsa sa ato ang local government units kay para man ni, no, para atong tanan. And ato sang murabag ex deal nato nila nga unsa putoy angay nila nga ipatabang nato nga atong i-handle, like for instance they would want us to launch information drive about laws nga ordinansya, then we can very well do that. So kuan ta ba, tinabangay ta ba, no? So walang namo na gibutang sa atong proposal kay ato pa man i-discuss, no, with them. But there have been steps already, like the city chapter have also approached local executives na mutabang sad, no, pag-secure sa security sa atong mga lawyers by kaning mga daghanon ang CCTV, no? So these are efforts that can help nga ma-augment ang ato ang kining proposal, mapanindot nato kay kani ideas raman ni namo, no, nga as I said ordinary members, but when all of us come together and ato gyud ning kanabitang tarungon gyud nato ni, no, ato prioritize pamaayo ram gid ma-improve man ni siya, and then we can have kuano everybody in nga kanang unsay ilang ma-contribute in of how to make this work and how to institutionalize this not only sa ato ang local chapters but in the entire country. Kay concerning na gyud ni siya not only guys atong country but even outside, no, naunsa naman ni ang Pilipinas, kadaghan naman sa nangamatay nga mga abogado. So I feel very strongly for this, Attorney Aina, because when I was sa Celia, my first kanang project bitaw for the lady lawyers was it was entitled Refuse to be a Victim, a Crime Prevention Seminar. And in that seminar, we had a situational kanabitang awareness. It was conducted by Colonel Obensa. And then, ako magud open-minded man gyud ko. I sought the help of my classmate, Attorney Vicente Fernandez, who is also IDP Cebu chapter member. Gituluan mi niya judo. Oh, so self-defense. So, that was what I did first, and second, ni connect sad ko sa usa ka laing amigo si Attorney Ismael Trinidad who is with Camagong Gun Club. Among gibansay-bansay nga ang mga lady lawyers makat-on pod bitaw og shooting. Okay.
scheduled it on February, but wa lang hino na kompleto na gito siya tanan, wa lang nahinayon kay tungod on that day nga mag-shooting ni, it was there was a declaration of double red alert, so gi-cancel ang mga permits. But I think this nga ako isip a lady lawyer, no, na naghuna-huna ana long before, in that was in 2006 pa. So I'm really, that's why I'm very active of this endeavor kay kanang we should have been ready with this since yesterday, since years ago. Tanaw nako no, kini murag na unya-unya lang ba nga kanana ang kuanda ni isolated case ra ni or unsa baron, and then suddenly because also of technology and the ability of news, no, and communication technology to be so kanang to be facilitated very easily, mas ang awareness na hinuon mas nilapad. And I'm also hoping that awareness is exactly what will bring in katong gisgutan nimo Attorney Jugse nga kanana ang pagtinabangay bitaw nato, because there is nothing that will stop not just those from the industry or from the legal profession to help each other. Kay sama sa imong giingon mura nig mahimong ex-deal nga kanang mga stakeholders, no, nga you can partner with them, and then bisag dili ka siyang ilang ikatampo, but maybe you know even kanang mga resorts not to put their properties in danger, pero they will have areas na mahimo ma-partner sa IBP so that adto nga tumabutang, no, and it can facilitate really transportation. Agree. Transportation, no, og naamoy mga retainer nga mga transport groups o sayon ra nga mabutang ba, lapad gani kaayo, even mas lapad pa kaysa sa resources of government as it Attorney is. Aina, okay. Sige. Morning siya example ba nga, if there's a will, there's a way. Kung ang problema to mapangitaan yun na siya o paagi, okay, ang mga abogado resourceful. In fact, aside sa gi-suggest ni Attorney ihang si Attorney nawala si Attorney sige. Balik ka Attorney Virgil kaniwa. Sige Attorney Jugse. Okay, in the meantime nga wala si Attorney Virgil, ako lang i-share Attorney Aina nga na ako'y kaso, no, nga lahi siya nga kaso, but we can apply the steps that this happened in the US, no, nga domestic violence ang kaso, pero makita nimo from the time of incident in 20 minutes na natabang dayon, and in the month na convicted na dayon ang akusado. So nahulog bitaw nga kanang makahimo lang bitaw taog kanang programa nga we know the next step and the next. Katang dili pod ingon nga kana bang we are clueless as to unsay atong buhaton, pero kung ato na ni siyang na listed down ang steps, then hapsay and makahatag yun ta og sakto nga tabang ba when needed dayon. Yes. Because I think ang the key here is immediate action, no? Yes. Timeliness, no? Unsa ka swift ang assistance nga mahatag. Nakakita ba ka sa wala si Virgin, nakakita ba ka sa video sa killing of Attorney Winston Intong? I saw the video. I saw also the video sa killing ni Joey Wee. Pagkapas kayo Attorney Aina, no? So mauna nga makapanamin yun ta, no, nga kung dili na nato ni buhaton karon, you know, say goodbye na lang yun ta, because we will never know when our time will come. And ang kani ato ang mga biktima ato ba ni siyang mga brothers and sisters nga lawyer, kasi pamilya igsuunan gyud ni nato. Pamilya nato ni sila. So how do we show mingon ta atong pamilya, pero what are we? Unsa may atong nahimo? Magkuanta, magambag-ambag, namatay na sila. Di ba? Magpagbulak, magpadatag maskard, we say what we wish to say, pero wak na sila. Di ba? Mao na nga, I hope ang ato ang mga brothers and sisters nga mga lawyers, they also share, no? They also share this kanibitang ato ang programa, unya mutabang sila by way of tagaitag inputs, no, para ato ni siya improve, unya unsa pay atong kwan
In fact, dili kay unsa lang ma-share. We should do everything. We should give it all we've got. Munay Mm. sakto mo na giingon nga the devil is in the details, Attorney Jugse, no? So Details, Right. yeah. yes, ang detalye gud. Unya, the more people there are nga putting on their thinking caps, no? Ang implementation mahimong mas hapsay. Kana bang mahuna-hunaan nimo tanan ba nga kanang time pa og ingon ani ang mahitabo unsaon man ni. Of course, it's not to say nga kana na ang step by step gyud, no? Grabe, but at least do na by some kind of constructive critique on the process Right. and the manner of implementation, as well as on the mechanics on how to partner with both public Yes. and private entities. Kay dili man gini mahimo by IBP bayan in itself, di ba? Yeah, Number yeah. one, Yeah. Attorney Virgil, unsay mga lakang nato with NBI and PNP, di ba? In fact, Attorney Aina, the first step has been taken na naanatay kanang actual paper proposal. Naanatay actual paper proposal for the project ato aning i-distribute sa ato ang mga members kay for once na sulat na sa ato ang papel sa atong brief paper proposal the entire program. And when it comes to implementation, naatay partnership with PNP, na-mention ni Attorney Jugsi, naaputay partnership with NBI, and if I may add, naaputay partnership sa ato ang DOJ Witness Protection Program. Okay, so nag-istorya na ta, nag-meeting na ta with the DOJ Protection Program para nila ma-share sa ato ang ilahang know-how sa pag-protect sa mga witnesses. Okay, and then nakig-partner na punta sa ato ang mga private security provider. But before we go into that, Attorney Aina, ako lang i-share siguro in 1 minute lang ang third Yes, step go sa ahead. ato ang programa, ang close-in security, no? So Yes. once ma-relocate na ang isa ka abogado, mo provide ta og close-in personal security. We found out sa ato mga meetings nga sa inside PNPDI naday sila gitawag na VIP security unit. Okay, na ay mga police officers trained in providing protection IPs. And according to the PNP and NBI, ang mga abogado mo fall under ng category. So it's just a question of tapping that resource, no? Now, for example, maximum 3 days ang mo-provide og personal close-in security ang ato ang police. Now, once mo lapse na ang period, maikumabuta sa police kay daghan po sila trabaho, diha na mo come in ang personal security i-provide sa ato ang mga private security providers. Now, ang gasto same gihapon sa relocation, mutabang ang IBP pag-shoulder sa cost. But ang cost dapat mobayad, mo gasto po ang ato ang member. And then moabot ang time, kung naano tay kwarta, nasakto na to ang funding, siguro maka-increase ang share sa IBP aning nga expenses. So mao nang 3 main stages, Attorney Aina, threat assessment, physical relocation, o number 3, close-in security. So ang tsansa nga makasurvive ang isang kaabogado is now higher compared to without this program situation. And this is a very good start, no? Nga kanana ang dunanay steps gyud that can be taken to immediately give assistance, no? Unya kini ato lang klarohon na nga dili ni ganana ang gamiton nga pagpanghambog nga na kay daghan kay mga close-in security ko sa bakit ang mga abogado kuan sa ta. Na sa tay kaugalingon nato. So no, para sa ato ang mga nagpaminaw og sa nagtan-aw nato, this is to protect the lawyer, no? Because there is a real threat, dili lang imagined threat. Yes. No? Yes. And the assessment is actually done by professionals. Yes. It's a matter of survival. It's a matter of survival. We have to survive as a group. Yes. Unya akong basahon ha ang mga messages sa ato ang mga nagpaminaw kay naa gyud sila yung mga personal gyud pod nga mga kasinatian bahin sa mga nanghitabo. Day usa ingon si Georgie Rodrigo Teves, maayo sab attorney ipa-aware sab ang katawhan na important na naay CCTV and to put sub notice na naay CCTV gi-install para ma-admit sa court ang video or kini kang mga nahitabo din sa korte, no?
But yes, ang kanang mga CCTVs gamit na ba kay ni. Si Danny Canales, sus iya haman di ayong igagaw si Attorney Arbet Yongko kay numdumos this was early 2000 no. 2000. Yes. I was still in Cebu then. So iyahang iyahan ni igagaw ug tungod sa kahadlok sa nahitabo, wa na lang siya mo pursue og law. So this was 16 years ago. So see kanang how extensive ang impact or ang effect no. So daghan na kaipod nga nagkananaang kuan nato no. Ni greet nato ingon si Doris Maturan. Good morning, attorney. Today's KISAW sa PAMAHAW's guests and topics discussed are very interesting gyud. Worth listening than COVID vaccine. Kay ingon ko gikapoy na kog COVID vaccine. Ano man tay laing mahisgutan diri nga kananaang mas mahinungdanon pa sa ato ang mga tigpaminaw. So maayong buntag sa ato ang mga naminaw, atong mga kasibya og nagkikisaw nato karong buntaga. Akong balikon ang ato ang mga bisita karon no, the extraordinary talents because everyone in the IBP in all chapters are extraordinary. Atong mga abogado, Attorney Virgil, Attorney Russell, Attorney Jugse no nga sharing with us the proposed program on legal protection. So the proposed legal protection program. Unya kay di mangyud malalis nga matiwas kat paspas. Ako mong ibalik og guest in the next few weeks to come para maghatag og updates, and I think kini bitawng gitawag nga threat assessment. Maybe we can have one program that can actually talk about how to assess the threat. Kanang basic lang ba nga threat assessment para di ta good morning kaayo. No? And I think that is applicable to everyone nga kanana ang who are in the profession, whether or not ang inyong mga kaso katong mga controversial kay sama sa hasta annulment charo naman lang sad, di ba? Property kini mo nay ako ang nakit-an gyud, property issues kay it can go deep into the emotions manggod of the clients no. And then because kita sang mga abogado, mga maing tao biya kita mga malaki ba kita nga nasa courtroom. Sa puton ang atong mga kontra, labi na og kana ang ngilngig kay mag-in-English. Kana bang naabay mga but I think kana na ang what kinahanglan ipasabot is this is all part of what lawyering is, no? When you are promoting the rights of your client or you are defending the rights of your client, you put yourself in their shoes inana. So kini ako na lang mong tagaan o sa tingali og kanana ang namatay last 4 minutes. I will give each of you your parting words unsa pay inyong gusto nga i-share sa ato ang nagpaminaw. Unahon nako si Attorney Virgil. Attorney Virgil. Okay. So muuna ko one pasalamat ta sa ato ang officers sa IBP Cebu Province, Attorney Ria Espina, ug sa IBP Cebu City, Attorney Regan Oliva, ug si Attorney Michelle kay nagsugod para mo ngayo og tabang. Number one, sa ato ang pag-increase sa CCTV, na-mention man ang CCTV ganiha, Attorney Aina. Now, to all our members, we are proposing this program to you. Once and for all, there is this program solely dedicated for the protection and the security of our lawyers. As a group, we have to survive. So and this is one concrete step for our survival. Thank you kaayo. That is Attorney Amando Virgil Ligutan, mga kasibya. Og para lang makahibaw mo, si Attorney Virgil was past president of the Young Lawyers Association. He's actually a very young lawyer, a 2009 Juris Doctor graduate of the UP College of Law. So parehas mi og gigikanan no. Summa cum laude sa iyang AB Philosophy sa San Carlos. So akong gi-promote lang og gamay kay nindot kay inyong mga CV. So kana we now go to Attorney Russell. Attorney Russell, your parting words? Yes, so salamat no sa having us here on this program so that we could share our insights for this proposed program, which will help our lawyers in the community, and ultimately it will also help
our community as well, because if we have lawyers in the community who are still alive and kicking, no, they can be there to help defend the rights, to advocate for the rights of our fellow citizens, no. And we do hope na to our members as well na they would be more aware of this program, even those who are, as stated earlier, even those who are not handling those more controversial cases, because we might not know when these threats will happen. So at least we will be always prepared, for any eventuality. So thank you very much mga kasibya. Mauna si Attorney Russell Randall Lim Gokwan. He actually is a very young lawyer, 2016 graduate. Sa iyahang he passed the Philippine Bar in 2016, Bachelor of Laws in University of San Carlos. Ang iyahang undergraduate degree nga na kung diin nakabot niya ang pagka-cum laude, Bachelor of Science in Management Accounting. Ayay. Kuani, kanang lisod-lisod na management accounting. So thank you kaayo, Attorney Russell. And now we go to my Caterishan, Attorney Jugse. Attorney Aina, magpasalamat ko not only because gitagaan mi nimog panahon sa imong programa, no, nga aron makadungog sa atong mga viewers, but more importantly, you made very valuable inputs nga magamit, no, sa ato ang mga fellow lawyers nga ma-improve ni ang atong proposal, no. Daghan kaay mig nakatunan gikan nimo nga amo sang matan-aw balik ang proposal and strengthen it, augment it kay para nga kanang mapanindot pa nato ang programa. Unya, salamat sa imong paghatag ani nga time because we see the desire also, no, nga kanang dili lang diay kita nga mga abogado but also the public, because they have also commented, no, contributed and unsa ilang mga observations. Unya, atong hunahunaon nga kaning mga abogado nga nangamatay, they have families. Ang ilang mga pamilya nasakit sa ilahang paggawa, no? Dili sila andam nga mawa ni ang ilahang mga padre de pamilya, madre de pamilya, ilang mga parinti. So dapat kitang tanan mubati gyud ta ani, and we should take action, and there is dili ni siya pwede nga mapaugma-ugma pa, it has to be now. So salamat kayo. So daghan kaayong salamat. So I agree gyud anang tanan imong gisulti, Attorney Jugse. Attorney Cecilia hugaw, pero dili gid siya hugaw, limpyo pa limpyo mga kasibya, adlawan. Ang iyahang CV sus taasa aniyang CV nga kanana ang kasinatian ug ang experiences ni Attorney Jugse, no, makakita ko nga kining tulo natong bisita karon across all ko ani kanana ang unsa may tawag nato ani, kanana ang dili sad age group, no, kay kami ni Attorney Jobs mo ay mabutang nga na sa kuanda kanang years old og ingnon pa, pero pagpakita ni mga kasibya nga there is nothing impossible when we put our heads together. So mao kana mga kasibya ang ato ang tulumanon nga kisaw sa pamahaw. And please ha, ako tamong i-guest og balik magsamok-samok ko ninyo because we want updates on this, because definitely ang mga nahitabo sa ato ang mga abogado should not just be left on the front pages for a couple of days, di ba? Yes. Dili ta ganahan nga ma-front page ta and then leave it at that, unya makalimtan na lang and then put into danger more lives, no? So yes, we are like frontliners, of course, in a different kind of way, but lawyers are also frontliners sa mga kinabuhi, sa tagsa-tagsa ka mga lakang nato sa mga kinabuhi. So mao kana mga kasibya, o gauna pa ko nga matapos kay ako man yung gi-promise nga mo greet ko og happy birthday ning duha ka suod nako ka mga higala, dili ni sila mga abogado, pero kung makiglantugi lupig pay abogado aning akong mga higala, si Jinky Di Mayuga Ferrer og si Isa Cruz Pahar. Happy birthday kaninyong duha. So mao kana mga kasibya, og ang ato ang tulumanon nga kisaw sa pamahaw, tak-upan na nato, ayaw mo umbiya kay mosunod si June Perez Y. Capares. So thank you again, Attorney Jugse, Attorney Russell, og si Attorney Virgil. Bye! Thank you.